Peter nakakaon sa spiritual. Asa? And he said to them, you yourselves know how unlawful it is for a man who is a Jew to associate with a foreigner. Sir Ruel, taas na ka ng imong explanation. And yet God Oh. has shown me that I should not Samot, call ayaw na kayo na tinuod. unholy or unclean. Taas ka kagtubag, pero nga ako pungutana, imo lagi, paminaw na ko na katawa, kay wa ni mo matubag ako pungutana. Nga ako pungutana, asa mandapitas Biblia, daag testamento, paminaw lagi aron ka makasabot, asa mandapitas Biblia, madaan og bag-o, ako kita ka-chance ha, madaan og bag-o, nga matod pa nimo, nakakaon ka na spiritual nga baboy. Karon kay nakakaon magkag-spiritual nga baboy, asa man dapitas Biblia nga dunay apostoles o si Kristo nga kaon kamo spiritual nga baboy. Asa man napita? Ha? Kanila laging pagmensahe. Dili ang pangutana tubagon nimo. Ayaw ko explain. Asa man dapitas Biblia magpabiling gini pangutana, mahuman na lang ta. Asa man dapitas Biblia ay paminaw na lagi. Asa ang dapitas Biblia kay nag-ingon makagani na nga. Paminaw na si Ruel, aron ta magkasinabot ba? Ingon ka nga dunay baboy espiritual. Asa man dapitas Biblia nga dunay baboy espiritual nga ipakaon ug diin ikaw nakakaon. Asa? Hindi lang ako ang nakakaon, pati si Pedro. Pati si Pedro nakakaon. Kaya nakakaon mas Pedro sa ato pa. Paminaw, kaya nakakaon mas Pedro, duna di ay espiritual nga baboy mabasa sigo sa Biblia kay si Pedro nakakaon o ikaw po nakakaon, akong pangutana. Asa man dapitas kapitulo bersikulo? Basahin Asa? ako. Sige, go ahead. Tagay ano kung kapitulo bersikulo? Una sa 20, Acts chapter 10 verse 28. Kapitulo 10? Oh, versikulo 28. Okay. Atong basahon na, buhat 10:28. Ako ka Sige, sundan. basa. Atong sundan Basa, na. ikaw basa para masabot ka. 28. Buhat 10:28. Kung masigo ba sa akong pangutana ang iyang tubag. Sige. Si Pedro miingon kanila, naibalok kamo nga ang Hudiyo, wa man lagi espiritual nga baboy. Magpatayo na. Ang akong pangutana nimo, asang kapitulo bersikulo nga dunay espiritual nga baboy. Sa mga imbustay na ayaw limbungi mga tao. Ayaw pagsabot, ay pagkatawa kay wa nimo matubag ang akong pangutana. Basa, ugayon ba? Ang akong pangutana, kunwa nakapaminaw ka, ingon ang pangutana, asa man dapitas Biblia, nga dunay apostol sa Kristo nga espiritual nga baboy, ipakaon, nga diin ikaw nakakaon. Asa? Wala pang gihapon 28. Dara ako masahod 28. Ano ba? Atong masahod 28. Si Pedro mingon kanila, nahibalo ka mo nga ang Hudiyo. Asa man espiritual nga baboy? Pastilan. Ay, kung di ka kamo ang makigdebate, no? Ayaw tuga-tuga ikaw, no? ang atong tema nga akong pamatud-an nga ang baboy ipakaon. Unya sa akong cross-examine mo dodong, ni angkon ka manguyon ka. Uy, pili na. Ha? Mo nagingon, sukol ka pa. Ito, Sir Ruel, ako lang tambag nimo ba? Was mo apil gigig debate, tima ni antima. Ayaw gawas. Kanya, ang pangutana, sincero gikang mutubag. Ang akong pangutana nimo ganina, imong giyon-uyo na, napilde na hinoon ka. Matod pa nimo, nakakaon ka nag-espiritual nga baboy, nga maoy imong natagamtaman. Pangutana, lami. Dili, lami ba? Nakakaon makag-espiritual nga baboy. Unsa may lami sa espiritual baboy, sama gyud sa tinuod nga baboy, litson? Dili man. Kalayo ani 28. Si Pedro ingon kanila, naibalo kamo nga Hudiyo gidid-an sa espiritu sa reliyon, pagduaw sa mga nagkasindurot sa dili. Pagkalayo ito baga. Mana nga ang imong gihatag bersikulo pakyas ka. Kaya ako pangutanan nimo, asa mang dapitas Biblia nga dunay espiritual nga baboy nga ipakaon ug diin ikaw nakakaon. Ay kada pangutana, kay nakakaon ka mag espiritual nga baboy. Unsa may lami?
original gyud nga lami sa baboy. Si Ruel? Adlok man ka. Dili ba pangutan ba nako? Sa dihang nakakaon ka og espiritual nga baboy. Pangutana, unsa may lami sa baboy espiritual sa mabaglami sa baboy nga tinuod nga dili gyud espiritu. Kaya akong tubagon. Di unsa lami. Asa akong tubagon? O dili ang pangutan ha kay wa man nimo motubag primero na ikaduha. Unsa may lami sa dihang nakakaon. Kaminaw na sa dihang nakakaon kag espiritual nga baboy, unsa may lami. Akong tubagon. Alami ha unsa lami. Di ba ni pangutan na? Unsa lami. Sige. Akong basahon ng tubag. Basahon naman tubag. Ni anata sa nakakaon naman ka, di ba? Ingo ka nakakaon ko baboy espiritual. Ang pangutan ako, kay nakakaon man kag baboy espiritual, unsa may lami. Akong basahon na akong tubag. Unsa kalami. Hindi na basahon. Basahon mo diha. Bibi, basahan ko na bibi. Atong minaw ta. Sige, go ahead. Sige. Mao ni nakalami. Kay nahibaw-an man ni Pedro og unsay meaning atong Ay kung tagaig meaning. Ay kaya lami dinhi mo tagaig meaning. Ang ako pangutana, sa dihang nakakaon kag espiritual nga baboy, matud pali mo, nakakaon naman kog espiritual nga baboy. Sa dihang ni kaon kag espiritual nga baboy, unsa may lami. Sige akong basahon og unsay lami. Sige. Akong basahon unsay lami ha. Ang lami ha. Mao ni ang nakalami kay nahibaw-an ni Pedro unsay meaning ato. Tapay ka. Di ba di ka kamo maglibati? Ano ni? Hagit ka man ako eh. Ang pangutana ba, unsay lami? Parat, tamis, ladang, tabang. Ako laging basahon og unsay nakalami. Basta Kay lang. nahibaw-an ni Nasunod Pedro. gani, makiglibati ka na. Pag-practice una. Nga itong hawagon ang atong mga suking tigpaminaw nga kung makiglibati mo na ko, labi na ni si 70 Adventist Ruel, pipili-pili po din taon yung makamaoy. Hinundo mo na ko ni si Ruel, ikaw mo nitong nakidibati na ko niya, nangayap ko ni mong picture, dili man na maoy mong gihatag, dili man na mong naon. Pastilan, nagpadakag picture na ko nga, wapo to, ikaw bakana, sobra man sa kakagwapog yan. Pero sa sunod gani, ayaw, itong taan yun ang tinuod mga picture para makailakay. Kung nakaibaw pong ikaw na, di ko mo ginot. Asa naman si Ruel? Si Ruel? Nanonood na. Dahil mo siya si Ruel. Gika ni, ay sa atos ba sa misay, no? Aridam Asalan. Gika ni, tapi na sa atos ba sa misay. Itnayer Aridam Asalam. Bro, di ba pagkaon ang topic, anong muabot man og tao og pagsangyaw. Abot na, Roy. Ang topic, pagkaon, gukuron ko nimo sa pagkaon. Dili kay dadon ko nimo sa pagsabot. Dili mo na mo. Nako, di gini pagsabot. Mabasag yun. Muna nga sa debate, tudloan ti ka si Roel, no? Sa debate, asagid ang topic adto ka mugukod. Nya, gubon nimo ang akong pamahayag. Sa imong pagganina, sa diha nga ikaw na inisod sa kining paguba, ang imo dito, nagwali na ka, abot na kang ilid ginway. Panaday ko no ko diri og kana makamao pod ba? Asa ni bro Dan, mayong gabi niya, mayong gabi gikan ni Al Parak Amino. Al Parak Amino. Padayon nimo imong programa kay Kinala mo aton lang sakyan ba nga kini tambag-tambag lang pud ba nga makigdebate gikay nani siya kay bay tima man ta. So ang tima pagkaon imo kung gukuros pagkaon ay kung daan ang imong hubad-hubad. Ha? Ako makabasa man ko nga ang mantanang man ato uyon na mga ka sa buhat o 11 size. Ni uyon ka na nga ipakaon din na sa imong pag-uyon may supak sa ka. Sa klase ay may tinuro ni. Ni uyon ka ni supak. Kay kung uyon lagi ka bro, time sa. Kay kung uyon lagi ka sa kining kining pangutanan nako, pwede ka na. Di na ka pwede pangutanon. managad og bisita. Dili kita gati ka pagayo. Ako kay debate man eh. Imo ni. Debate man eh. Imo kung pakawawan diri sa programa, wa mo pagdakanan. Ako correct. Di ba tika pakawawi? Ako lagi balik ang imo rason. Hindi man magkadimao. Ganila, picture di mao, klaro ana nga ako na.
Dili na ako hawa ko magpakawaw nimo ha. Ang ako kay debate mo guni ni sa personal, sa atong personal wa ta magpakawaw. Arita naglali sa doktrina. Sa doktrina, imo kong katawaan gani. Kanang imo katawa daw bugal-bugal. Pero gidawat kana kay kuan man na. May tungod ba sa debate? Unya ang atong lalis nagpadayon man ni. Kanako brad, mahalon ka kalabaw pa sa Correct. Ako bisita ka nako pero sa una kining ang atong team gyud so kung makagdebate nako ikaw maginang hagad nako kay di-post ko ditong daginuton ikaw man nagainot nako nangay kog picture nimo wa ka mosultis tinuod nga ang imong picture dito ikaw pag ikaw bakana basta tan-aw nako sobra ka batan-on unya nganong imong kog lipat anang picture nga ang edad nimo 18 pa to ako nakaiba pa kung ikaw to si Ruel di ko mo daginot yung tinodi mo. Ito, tontuan. Gika ni Bro Danny, parihara na sa inyo debate sa SDA Church sa Cebu na ilarawan pero siya wala man sayod. Ingon siya nga, dili siya nga sayop sila. O, tanawa ragit ka. Na sila, kapabang si Adventist, na mo may larawan. Ingon mo, gidili ng larawan. O nagbuhat lagi mo larawan nga, ni Ellen June White. Beto ba ako no? Sir Ruel. Sige kay kuan man kaning ato kuan naman ni ato istorya naman ni kay napildi naman kastima ato pagaw. Kanang i-treat ko nga bisita kay Sige, go ahead. Adili na ni debate. Naghug na kana og interviewon ti ka. Di po na mahimo kay ang imong tuyo dili debate man, di ba? So ako pod kay bisag programa ko niya imong tuyo debate. Nga masad magpapildi ko nimo. Ikabot yun diha. Sige. Ato, sige. Di, mangutana ko nimo. Tinaro nga pangutana niya. Oh, yes. Taga-anti ka. Explanation kay interview na ni. Dili na debate, interview na niya. Dili ba ang 70 Adventist gituman nila ang kining naa sa Exodus 20 tudling 3 nga to sa pinataas nga bersikulo nga dili gid ta magbuhat og larawan. Dili ba? Pangutana. Ngano man nga ang 70 Adventist nagtuman maka sa Exodo nga dili pagbuhat og larawan sa bisan unsa. Bisan unsa ha? Nganong do na mo may larawan nga ulo ni Ellen June White. Yeah, mutubag ko. Sige, go ahead. Mutubag ko ayog sapaw ha. Mm. Ang kanang niyong giingon na dahil larawan ni Ellen June White. Katoliko naghinuwa na. Mhm. Sige, go ahead. May muhimong larawan, muhimo mig larawan. Nanamay nga nung namay ni Ellen June White. Katulik ko nag-imo ana. Ayaw pagkasada sa balista kaya di may muhimo na ilarawan ni Ellen June White. Isa Okay. nag-imo ana. Katulik ko. Okay, Katoliko man naghimo na. Pero sa ang Katoliko naghimo sa ulo ni Ellen June White, mao na iyang dagway. Dili ako pangutana sir niyan ta sa wala ko mosupak nimo niyan na sa interview. Katoliko din naghimo anang larawan ulo ni sana Ellen June White. Pangutana. Kay Katoliko may naghimo na mao ba na ang iyang dagway? Ni Ellen June White. Mao dili. Butlan ka. Sige. Lain pangutana. Ayaw ko kanang pa-accurate tao. Dili man ingon magkaambot ka sa ato pa di ka siguro mo tubag. Di na sigurado imo tubag kay dili man ka na mao. Imong gipasangilan ang Katoliko nga Katoliko man nagbuhat ana. Karon kay Katoliko man nagbuhat na ang ako pangutana mao ba na ang dagway ni Ellen June White? Ba? Ana lagi dili ko moingon nimo nga dili kay wa ko kita. Sa laktot pag-istorya wa kay kasayuran. Wa ko gyud. Wala. Hindi ba lang ko naghimo? Sa niyan ko nakangawa kay kasayuran ha. Karon, ikaduhang pangutana. Sa inyong simbahan dire sa Pasel. Namo simbahan dire sa Pasel. Nanay Cruz. Nanay mga larawan. Kanang simbahan bitan nyo dire dapit sa Pasel nga dunag mo ospital. Nanay larawan, nanay Cruz. Wala pud ka kay bawa na. Kanang Cruz ay kinulit niya or wala? Dili man hulagway gis cross. Bisag makulit na diha basta hulagway, ang cross ginay gisentro. Kanang giingon sa Biblia dili magkulit. Kanang ingon larawan na painting na dili.
Mapinting lagi na kinulit. Larawan mo gyapon na. Ingon sa Biblia, dili ka magkulit. Ang samang ka. Ay, paminaw na si Ruel. Kinulit. Makinulit man og pinting ang sentro na larawan ginasya. Lagi kulit, gigabas na. Uni katawa na pud ka. Ang ako pangutana ba, makinulit tag mapinting ang sentro na larawan gina. O yun ka. Aray laging giingon. Dili ba ang ako pangutana, mapinting na diha Dili. o makinulit, di ba ang sentro larawan gisya? O yun ka dili. Ay, pangutana, klaro ha. Ang pinting nagsentro sa larawan. Ang kulit nagsentro sa larawan. Pangutana, dili ba parihara ang punting, ang sentro, larawan? Sige, paminaw sa tubag. Sige. Dili sa Biblia, giingon diri. Dili ayaw paggamit Biblia. Ang imo diya, dili ba ang sentros pinting, larawan, ang sentros kulit, larawan, o yun ka ba? Di man unsam ni siyo, di man minaw sa pangutana. Nikatawa ka kay kinulit. Nangutana ko nimo, dili ba ang sentros pinting, larawan? Dili ba ang sentros kinulit, larawan? Yes or no? Yes. Tabla. Uban, larawan man gyapon na. Nya nganong naamo mo larawan? Nagidili og matud pa niyo, supak na sa kabutos Ginoo. Ngano na mo larawan? Nya sa imong Facebook, pangutana ko nimo, kanang imong Facebook karon, nagpada ka na ko og picture. Larawan na dili. Kinulit na, dili. Di uyon ka nagkaganina nga ang kinulit og painting parihara larawan. Karon ngutana ka mo, sa imong Facebook si Ruel, na may larawan nimo, ikaw na o dili? Kinulit lagi. Dili ba ikaw ba na? Sa naman tao ka. Usa naman ka budagan ka magkinulit. Ruel, bitaw taga panahon no. Na interview na lang kanako si Ruel. Kinulit na sa simbahan sa Sabadista. Ruel, interview na lang kanako, inani na lang. Kining. Di gihapon ang Sabadista naghimo na Katoliko gihapon gibayaran ang nakasaad. Katoliko gihapon. Okay. Sa ato pa, ang simbahan nyo rin Pasil, Katoliko mo ay nag-drawing na, pero uyon mo. Nga tungo sa iyong pagka-uyon, na nasa mga bildo, na nasa iyong mga bungbong. Uy, nausap ba? Katoliko mo kayo nagbuhat ang mga larawan, dapat pagbutang sa Katoliko des bungbong sa simbahan, inyo nang ipanglangkap. Uy, gipanindot pa naman ginyong maayo. O timo sa inyong pulpito, na magiging minaw si kanang singana kanang inyong pastor si isa minaw na dito sa Japan doon na mo simbahan. Waka ka pildi diha nga din. Minaw na si Ruel dito sa Japan. Naghimo ala Katoliko po do. Maragi na Katoliko lergi mo na. Ang naghimo Katoliko inyong gidawat. Ano man? Nanaman sa simbahan. Dapat unta ang Katoliko nagbuhat na. Wa nyo dawatay gireject nyo di man na kay bas Biblia. Unya inyong gisimbahan Japan na may mga larawan dito. Ba naminaw ka nako, ang inyong mga simbahan bisan sa inyong pulpito na nilarawan sa cross. Unya unsa man na? Wa di na ma-appeal sa Exodo nga ayaw mo pagbuhat bisan unsang larawan. Ang cross dili larawan. Ano man ay kinulit di na larawan? Monument ay paminaw si Ruel. Monumento na o kinulit ang sentro ana larawan. Sa taon ko. Mao na gikulit kay gipulaan sila pinting. Kung pulaan kag kinulit ari kas pinting. Larawan gyapon sentro ana. Usa dili. Ako di man taga di paminaw na bisita tika pero debate ben eh. Ang akong programa ang imo kining pagsong dire nakigdebate ka nako. Napildi ka naman grina ni angko naman kayo, di ka mapildi. Gisundante ka, imong gipasingilan ang Katoliko nga. Ang Katoliko may naghimo ng larawan. O niya kung Katoliko pa naghimo ng larawan, manong naam na sosi yung simbahan? Nawaman yung gubaan nyo, Katoliko magnaghimo na. Inyong lang gipanindutan ninyo, ultimo inyong pulpito na nilarawan sa cross. Kung makaari ka ng resibo, bisitayo niya inyong simbahan dos Pasil. Kunya, nanay larawas Ginoo, nanay larawas sa cross. Kung ang Katoliko nagbuhatan na, kung supak mo, inyo untang gipangkanlat ng inyong simbahan nga dunay larawan. Di mo, taga-anay gid ang lungsod si Ruel. Taga-anay gid ang lungsod. Pastor ka, membro. Sa ato pa,
kuwang kag kahibalo. Membro raman ka. Nya, doon na kay authorities, pastor, nga makigdebate ka. Ako, naba ko ito. So sa ato, pawa kay authority, buot-buot, rin ka. Kami, doon na may authority, simbahan, kay mga Catholic Defender me. Doon na may authority, doon na may mga ID, doon na may mga sa panadiha. Ikaw, doon na ba kay ID nga, kuhan ka, debater ka sa 70 Adventist, basig maulawan ni noon to mga debater. Kailan ba kung Jerry Laig? Doon na ba kay authority or imo ring buot-buot? Ako na ba yung authority? Sa imong paminaw sa itong pagdebate. Murag wala gyud. Kay ultimo sa atong tema, purting layuan ni Mugsimang. Unsa reliyon ana brad? Kuan ni siya si Joel Serdan ang reliyon ani kuan kining 70 Adventist. Be, unsa kunoy binisaya 70 Adventist? Bisaya na. Kanang 70, di ba ka ikapitong adlaw na? Onya unsay kinatsila sa ikapito? Kaya kanang Adventist nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Okay. Nya kinatsila ako no. Lisod kasi sa 70 Adventist. Bisaya? Adventista del Séptimo Día. Siyan? Septo del Media? Adventista del Séptimo Día. Correct. Sabi ni saya, nalagi to kay naman ako ng usbo na ka ng 7 ikapito. Kaya ka ng Adventist nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Niya ikaw, Adventist. Nya, gingon mo ganina nga si Kristo Sabadista. Di ba? Akin eh. Sige. Si Kristo, sige, nindot ang pangutanan niya. Di ba naingon ka ganina nga si Kristo Sabadista? Klaro kayo. Asa man napita si Kristo na ingon nga ako Sabadista? Sige. Asa napita sa Biblia nga naingon si Kristo ako Sabadista? Sige, paminaw ha. Sige. Kay 10 minutos na matapos ta. Sayang imong kanang programa ron na kanang wa ka mensahe maayo. Sige lang, okay na. Basta na bisita. Ingon ani ang pagkasabadista ni Kristo. Nanong kaming mga sabadista nga kuan. Sunod din may sa Sabado kaya niya among si Kristo sabadista. Kaya wa manggit siya na wa magay mabasa sa Biblia nga naay Domingo gisimba ni Kristo do. Na sabadista gid siya. Pero bisag way mabasa imong ingnon nga sabadista siya. Na pero wa magil ingon si Kristo nga sabadista ko. Sa ato pa imo ra to. Kuha ko ra. Okay. Bisag wa mag-ingon ang Biblia nga si Kristo sabadista, imo ra to og niingon ka nga si Kristo sabadista, bisag way mabasa. Okay, salamat kayo. Okay na, unsa pa may? Ito bag. Wala mo na. Lao sa balay pangutana. Unsa may gibasihan nimo nga si Kristo sabadista? Asa napita gyud? Nga makaingon ka nga si Kristo sabadista, doon na ba kay masabot sumas Biblia? Unsa man kaniya ni Kristo? Nga nakaingon ka magsabadista, sama ba niyo sa bandong simba? Nakaingon ko nga kanang sabadista si Kristo ko ako ra kay wa man kay pud mabasa nga nagsimba si Kristo Domingo. Sa ato pa kanang sabadista, imo-imo ra na. Wa ko ra na napagsabot. Sa ato pa nagtumutumo ka nga si Kristo sabadista, bisag wa kay mabasa nagtumutumo ra di ka. Tumutumo wa kay mabasa nga Domingo. Salamat kayo nga sa imong pag-angkon nga nagtumutumo ra ka nga matud pa nimo si Kristo sabadista, bisag way mabasa nya ingon ka nga ako ra gito tumutumo. Ang imong pangutana ingon ba nga si Kristo na sabadista ko? Wa man mabasa. So sa ato pa tumutumo ra to nimo. Wa man kay mo magong ito si Ruel, no? Nag-aanti kag panahon nga maka-explicar ka sa imong baruganan. Go ahead. Walang 5 minutos na nga. Sige, kani. 5 minutos na. 5 kay hapit na tamo tapos. Hapit na ko kana. Tagag 5 tika. Okay. Okay, sige, go ahead. Speaker na, di ka na kumiran. Imo na gusto.
Ano yung gusto? Bisita gali, respeto. Sige, go ahead. 5 minutos. Salamat kay mo kung dito na chance na mo explain sa Seventh Hmm. Adventist. Kanong Seventh Adventist week kay si Kristo Seventh man to niya pag ngadto niya sa langit kadtong nagpaabot niya kami man to apil mi ato kay kadtong mga apostoles Adventist man to niya ikaw Adventist mo ka brad paabot mga ni Kristo niya amo lang gisunod ang batasan ni Kristo niya ang mga apostoles sila mo'y una nga Adventista kay pag ingon ni Kristo na mubalik siya, naglao man ang mga apostoles na mubalik sila. Mubalik si Kristo. Daon sa may pagkakonekta sa mga Seventh Adventist na mga apostoles, mao na to kay pag persecute sa mga apostoles, pamatay sila, ginganlan sila heretic, gitorture sila sa Roma, ang layas man sila sa kabukiran. 12th century, gitawag silang heretic town sa Valdenses, Alps, persecute, terrible persecute. Kaya, 12th century, yung tungha man si Bonaparte, preso man tong Santo Papa, antod na matay. Ang gawas na po na yung mga protestante, kapil to sila si William Miller. Kaya si William Miller, disappointed man itong iyang preaching kay mubalik talaga si Kristo. Dili, malang yung mga sabadista na ilag na to, hasta ang mga kanan mga sikta. Yeah. Nganong na-connect ang Seventh Adventist movement, kay si Kristo, katong nagsunod ni Kristo, yung mga apostoles nga gipanglutos sa mga Romano, Katoliko, pag ingon ni William Miller, bubalik si Kristo sa 1844, nang gawas man to sila sa kabukiran, yung join ni William Miller. Niya, kaya na disappointment. Kanto sila si Ellen G. White, itong mga early pioneers sa Seventh Adventist, nag-uusaman to. Kaya, wa silang pagawag paglaot. Ang to ila ning movement na Seventh Adventist movement man na. Nakita to nilang mga tao nga tuwa sa bukid na nanggawas nga mingjo. 2 minutes lang ha. 2 minutes. Yeah, ning ingo utang yun kabrad ba kay mo kung gitagam chance. So niya ingon sila, uy, so what is study ay tinuod, gi-persecute me pila ka tuig. Ganun di mo mga baboy. Di mo mga baboy itong mga apostoles nga among gikonektahan. Among kawan, anong namatan. Mao na nga kaning sabadista mao di ay nga ang sabadista mo ay original. Nga gikan sa mga apostoles. Dili Katoliko tungod ang duha. Ang gibasa sa Ezekiel nagitaptapan silang mga pari ang mahugaw ug malinis ug ang adlaw ipapahulay. Dito sila si Ellen G. White, wa nila taptapi ilang mata itong mga early pioneer. I-adapt to nila kadtong mga nanggawas mo to'y unang mga membro nila kadtong nang lugsog ikan sa bukid. 50 second ha. So pag-abot sa 1863 kay ipit naman sa America di rehistro, kung wala pa rehistro, padayon to sila ngayon ato lang dili rehistro nga kay required man. Mao na nga nagpadayon to daron pero connected gyud sa Badista, Seventh Adventist sa history. Mao gyud siya ko, dili sulpot. Okay, time na pre. Sige. Salamat kay pre ha. Di ako mo pasalamat, no? Okay. Sige, salamat kay. Laro na to. Kuan kining nakadebate na mugudta nya kadaghan tag debate ihangyo na ko sa uban nga ang uban na pod kay taga na tong chance nga makasud sa atong programa, okay? Kay kadaghan man ako kadebate di ay di ba Brad? Salamat salamat kayo ha. Okay, salamat kayo.
Sige. Salamat kay Brother Joel og sa ato mga nagtan-aw karon. Salamat kayo. Salamat. Yaday yung minsay atong basahon. Kinsa may nagsugo ni Eileen Goldwife para magtukod og iyang kaugalingong simbahan o kinsay nagpadala niya. Pagod? Sige, tubaga gamay. Ito lagi sila si Ellen G. White. Imbro na to siya atong movements. Yan kay ito si Ellen G. White ug si James White. Kay mao man to tagaan sa Ginoo diha sa Joel 2:26 na propesya nga mag-lead ba kay naman na sa Corinto nga kinahanglan ay propeta mo sa relihiyon. Okay, salamat kay Brother Joel. Kaya wala tayo oras. Okay, salamat kayo. Atin lang nato magisgot may gala o kining atin lang nato bawsan si Roel kay ingo man siya nga iya bisita man siya matud pa niya nga kanang iyang pagsabot iiyara po na. So, salamat kay si Roel nga niangkon gid ka nga kining ang imo ra ginang pagsabot. O matud pa nimo nga bisag way mabasa nga si Kristo sa balista ingon sa kaganina nga imo ra putong tumo-tumo. Okay, wala tayo oras mga suki Pinoy. Salamat kay si Ruel o sa ato mga viewers karon nga tanaw. Salamat sa atong tag-iya gyud sa Radio Pisdak. Dinhi nga si Don Erwin atong tulumanon matag Lunes alas 7 alas 9 matag gabi. Salamat sa mga viewers og tanan nga nag-chat karon sa atong paraguban sa programang Batikos. Kini si Danny Cuptas ti parang manapis pingadalaigon ang Dios sa bastanan. God is good. God bless us. Mga igsoon kong Kristiyano, sunda kanunay kinintulmanon, Batikos sa pagtuo, matag Lunes alas 9 hangtod alas 11 sa gabi, tinhilang sa nabantog ug naila nga online radio station, ang Bisdak Radio. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.